Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariyami siku agama Islam, mga datu nagu mga bai. Yang kaya kapamagu sa itano na giai so ikadu adars tano sa giyang kai bitiaras iko hajj. Siku muna na miya kapamagu sa itano si iko mga pamakasan na giyang kuto hajj. So giyang kaya kapamagu sa itano imanto panganin tano si iko Allah subhanahu wa ta'ala pagpakaw manaya sa giyang kuto ilmu tano. Si iko di tano di kanggal baka sa giyang kaya hajj. Nagupanganin tano si iko Allah subhanahu wa ta'ala kataguan tanong sa bubaya si ko mga suguan niyan ayamala nagyang ko tawfiq wallahu subhanahu wa ta'ala. Yang ay ikadua dars tano na ayabitira tano saya na paganayron nagyang ko to surutul hajj, maana agi so mga banay pagilain sa gyang ko to tao pagilain sa giyang kutua tao, sa giyang kutua kapanggalabaka niyan, naguyang kutua kapalalakaw niyan sa giyang kutua hajj. So, pada sa giyang kutua, importante ya katukawan tanong. Anto na giyang kaya mga banay, syarat, agiyang kaya kapag hajj. Pada mapumagusay tanong, na giyang kutua, anto na ikukumano umragu sudalilian sa hadith antakas sa Quran. Nagu aya mulim po sana pag-usayin tanong na giyang kuto mawakitul hajji wal umrah, giyang kuto tigtan wa miqat, o kapag hajj nagugiyang kuto kapag umrah. Kailangan na mapakasunggay at tanwanan agyang kanan na dua asimbus iku Allah subhanahu wa ta'ala. Agyang kuto ba balas ang anu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakalamapya. So kabaya mamakinag sa giyang kaya di tanong di ka pamagusay na welcome kanu sa giyang kaya dars uway. Ayamaan na bulaboron so mga bangsa tano malalakaw silang sa giyang Hajj 2025 na nakapagaya di kanu saya di mga makinagaan na aniup katukawi agiyang ko to mga padabitira sa giyang kaya Hajj. Sa punan tano sa pag-usayin tano agiyang kaya ptero na surutul hajj. Anto na yung mga syarat banay agiyang kaya hajj. Ayam yalo yung mga ulama na gumyalo sa agiyang kaya kitab na 5. Tano din yung agiyang kaya 5. Paganayro natin yung mga ulama na al-Islam. Ikadua, syarat yan agiyang kotwa al-aqal. Pamikiran. O di natigtan wa akal. Aya ikatalo nagyang kotwa bulug. Kabaligan nagyang kotwa tao. Sa aya ikapat na giyang kuto al-hurriya, giyang kuto kababaloy utaw paman na mapiataw kana ba uripan. Sa aya ikalima na giyang kuto al-istita'ah, ito so kapagagaga utaw sa giyang kuto kaplalakaw niyan. Ato na usayan sa giyang kanan ang mga syarat giyang kaya hajj. Tigo mga ulama kisarat sa giyang kuto kipapaliugatan sa giyang kuto kanay agiyang kaya 5. Ay paganayro nagyang kuto al-Islam mabaloy so tawa Muslim. O panalamatan si Allah subhanahu wa ta'ala ka ay agamatan na Islam agiyang kuto kap kebaloy utawa Muslim na mituman sa nagyang kuto limu wallahu subhanahu wa ta'ala. So mga limu wallahu subhanahu wa ta'ala lagi do pa man nakapakatamok o di na anto na asa nakapakadaya makuwang ka pa na paman na agiyang kaya kadayan sa dunia na daaban niya nakipantag amay kasutaw na di mababali ang Muslim. So mito man saya agiyang ko tualimu wallahu subhanahu wa ta'ala si iko mga kaadanian apagad niyan sang kaya dunia amabaloy sa kanya na Muslim. Miyato niyan agiyang ko tuwa titwa agama wallahu subhanahu wa ta'ala. Ino to. Yang ko tuwa ka pumakaw matano salungan amori na ayabu at terimaan wallah agama na su agama niya na su Islam. Inna dina indallahil Islam. Ayabu agama at terimaan wallah
sa alungan amaw rin na su Islam. Namiya kalalaanan na limur katanu Allah subhanahu wa ta'ala, miya baluitan wa mga tawa mga Muslim. Nagina ni paganaya syarat. Apaman na basta a Muslim na padisagyang ko to kipaliugat sa sagyang ko to hajj, nagyang ko to kababalo niya na Muslim. Diyan nga iya hajj, natigong mga ulama, di kanaba ini, may papaturay, may papaliugat sa sagyang ko to kafir. Nagyang ko to kafir na upama kumanay kadi, sagyang ko to kakakapirun, na la yasihu minhu na ditirimaan wallahu subhanahu wa ta'ala gyang ko to hajj yan. Kapag man apaman na aduna mga kafir, kagayran na kapakalalakawiran, ugain na apya silang panlumalakaw, na ditirimaan wallahu subhanahu wa ta'ala gyang ko to anay kadiran. So alhamdulillah, malami penalamatan si ko Allah ka mga Muslim tano. Pada panatigong mga ulama, ino agyang ko to kababalo utaw ay Islam, Muslim sa kaniyan na paduto sa agyang ko to syarat, agyang ko to paman na kapanay kadi. Natigong mga ulama, alianna al-Islam syaratun li sihhati al-ibadah, agyang ko to kamo Muslim sa agyang ko to manusia, na syarat to sa agyang ko to kakekurik, nagukakatarim agyang ko to simbes iku Allah subhanahu wa ta'ala. Limor ka wallah, Muslim ka, usumbayang ka na terimaan wallah. Ubagay ka sa zakat na terimaan wallah subhanahu wa ta'ala. Ay pagilay no Allah nagyang ko to paman na kababaliwin ka Muslim ko kapanggalabak ka nga sa agyang ko to mga galabak ang mga pipya. So di tanod na yung pakatasan sa paman na aya paganaya syarat sa agyang ko to kapanay ka din agyang ko to kababaliwin utaw Muslim. Magagamas kaniyan sa agama Islam. Ikadua, tigong mga ulama, nagyang ko to akal. Mapadala marakatan, nagyang ko to akal sabut. O di na tigtano, pamikiran amapya. Aya supa ka, agyang ko to akal amapya, nagyang ko to pembetengan. Gyang ko to pembetengan, na daman to akalian. Di maka pemimikiran na piya-piya. So pembetengan, na kana ba kapapaturayan sa gyang ko to akapanay kadi. Sagyang ko to ama sa ating mga ulama kakababetengawon. Ay mana ini aku pada sebutan tanu sagyang kaya paman na beteng na adin na paman na pembetengan na dayon sa dayon na pembetengan sa kanian din. Adin paman na kulugu-lugu na gyang ko to betengyan. Adin na lagi danan. Ay mataw saya na gyang ko to paman na mga doktor o din adin na kasi matano agira. Na adin na tawa paman na makatatanod. Sagyang ko to amas, adem paman na kulugu na gyang ko to betengyan. Gyang ko to lagi do to manusia. Kulugu-lugu na gyang ko to betengyan na upama ko maghad sa gyang ko to kababetengaw na di katarima agyang ko to paman na hajian. Gyang ko to paman na miyag haj aknabon maulug gyang ko to betengyan ako ri ko to. Adem paman na tawa betengan din. Nagyang ko to lagi do to na ape kapag hadjuto na ditirimaan wallahu subhanahu wa ta'ala nagudiyon may papaturay agyang ko to hajian. Ino to mga pagarya nakagigyan ko to akal. Penalamat tano kapaman na matataguro ka tano agyang kaya akal amapya. Kagyang ko to paman na akal na pedanan sa agyang ko to syarat sa agyang ko to kababali tano mukallaf. Ayama na nakapapaturayan tano ipapaturay ra ka tano wallahu subhanahu wa ta'ala sa agama Islam. Tigo mga ulama, pumabetengan ang mga tao na di sila makasusulod sa giyang ko to paman na papaturayan wallahu subhanahu wa ta'ala. Wa marfu'un anhu al-qalam na gumipopuro kina na giyang ko to pansum. Ay maana na kilista abayran na paman na kadustaan. Taman sa di makatanud agyang ko to tawa pambetengan. Aya karina naguaya dalil nagyang ko to akatro Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam rufi al-qalamu an thalathatin anin na'imi hatta yastayqiz wa anis sabi hatta yablugh wa anil majnun hatta yufiq. Aya mana ini nagyang kaya mga tao at talo susun talo ibetad na aya mana na rufi anhu al-qalam na ipopuro kira nagyang ko to pansum.
Paganero na tigong mga ulama na susututurugan ataman sa di makanaw. Ay mana, nagyang ko tuwa tuturugan na gyang ko tuwa mas akatuturugaon na upama o adin apaman na mga paliugat wallahu subhanahu wa ta'ala ipapaliugat yan sa giyang kuto manusia nakagituturugon sa kanyan na marfu anhul kalam ay mana na diskan yan na kedusa taman sa di makanaw agiyang kuto manusia taman sa diskan yan na makanaw agiyang kuto kapakanaw niya nagyuti paman na kakitagu na giyang kuto pamikiran niya na mapia. Ikadua, tigo mga ulama, nagyang kuto awata, may ito awata, taman sa kabaligan. Nagi ipaman na malagi-lagid. So, tuturugan taman sa di makanaw. Yang kuto may tawata, ada taman sa di kabaligan. Wa anil majnun na ikatalo, amialo yung unabitan wa Muhammad, nagyang kuto pambetengan taman sa di makatanud. Taman sa di makatanud, agyang kuto ataw. Ayaw mana ini, na upama ko sutaw na mapadsagyan kaya talo, nadiki surat agyang koto agal lebekyan. Paman na malilibris kanyan sa agyang koto mga galabak ipapaliugat wallahu subhanahu wa ta'ala sa agyang koto mga oripan yan. Aya ikatalo syarat na albulug agyang koto kakebaligi sa agyang koto manusia. Nagyang kaya kakebaligi ko manusia na an na mga tuusanan. An na mga tuusyan. So mga dato, nagusto mga bai, napagalindan na mga tuusanan. Paganeron, na makaplagi dun, so dato agun subai, akatanduas kanya na paman na kaya baligan, na pangatuan sa kanya na buk, paman na giyang kotua buk, apagatu sa giyang kotua paman na piyamalungan agiyang kotua manusia. Ang gira paman na mitu agiyang kotua buk, baray bu na tigtanong sa agyang koto apya malungan niya nato so to kaya baligan agyang koto manusia. Naanda din ikabaligi sa agyang koto manusia na kaya paturayan sa kanyan sa agyang koto mga simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Di ka pa kayo ba niya na pilipasa? Naskano ang mga loks. Pamakinagan niyo. Skano ang mga loks. Nas ilayan niyo sa mga wata iyo. O pamako piya nga babaligan siran nasugun yung kiran agyang kaya mga simba ay papaliugat kiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Ay ka sambayang. Sugun yung kiran agyang koto sambayang. Kaupama ko din yung kiran isugu agyang koto sambayang napadagan wap kedusa. Nagukapa kaya makaw makanon sa alungan amori na idaw akan wiran sa ikwallah. Ya Allah, ayadami kapakasambayang nadar kami din sugu ng mga luksam. O di na anto naasan ipapaliugat wallahu subhanahu wa ta'ala sa iko manusia. Pada pa na mga tuusian nasuided. Anda din ka ganap aided agyang ko tuwataw sa pulo agu 5 nagyabaligan nagyang ko tuwa manusia. Paduropan naso mga bain nagyang ko tuwa pakaw mo nagyang koto bisita niya. Nagyabaligan nagyang koto lagi dutwa. Tingitano amiraga. Oy, niya ko man nagyang koto bisita niya. So man mga dato nagyang koto paman nakapakatetagi na piyan na mambu. Paman nandun ni katetagi na pagyang koto paman na manguda na mga nanaod nutua sa kaniyan na kaya baligan. Yang kaya baligan na paduto sa giyang koto kapapaturayan sa giyang koto hajj. So may ito awata, giyang koto may ito awata na maapaduto sa giyang koto pagusayin tanwa kanabas kanya na sa giyang koto ahlud taklif. Kanaba kaya paturayan sa giyang koto mga simba. Nagumialo itano apad sa giyang koto ang mga tao may poporo na giyang koto pansum. Ayama na mga wata na kanabas sira nakapapaliugati ko mga simba. Mialo itano apaman nagyang ko to hadith ay nalo itano kagi apaman nagyang ko to may to awata taman sa kabaligan sa kaniyan. Nagyuto yung marayag apaman na
pad sagyang ko tua syarat o kapanay kadi nagyang ko tua kabaligan sa kanian. Yang kaya insimi pimanto na madakal miyag-register kiran sa paman na aya ide diyan na 10 agu 2 ang mga wata. Na isaw to paman na daira ng pakalalakawa. Agi paman na gyang ko to lagi duto ang mga wata na inibigay ng bid na gyang ko to islatiran sa gyang ko to paman na mga totoa o di na gyang ko to mga laataw. Agi paman na igira bata din ng pagilay man buwag gyang ko to 10 agu 2 ay ide diyan ada penuto kapaturay sa gyang ko to hajj. Sis kanya penuto paman na maapad sa gyang ko to sabi kenaba kiya baligi ugay na bida-bidasan gyang ko to kabasa kurkanwa madakalap kituus sa gyang kaiya paman na kiya baligan api amay tuiden sa pulagu isa sa pulagu dun amay ka miya ka maun subasa o di na paman na mitetagi na pagyang ko to mga datu mga nguda na kiya baligan sila so dipindi to sa gyang bida-bida agyang ko to paman na kapakauma agyang ko to o di na kap kebaligi sa gyang ko to manusia. Adna masala saya. Upama, kung yang ko to awata na miyag hajj, anto na ikaso agyang ko to hajj yan. Natigong mga ulama alaw hajja fa hajjuhu sahih. Upama kung yang ko to may to awata, ada kabaligi na miyag hajj na kurikad na gyang ko to hajj yan. Kurikad na gyang ko to hajj yan. Saya kebaloy ang makapniat na gyang ko to loksiyan. Wayanwi lahu waliyuhu idha lam yakun mumayizan. Igira paman na gair mumayiz kanian, adaw nagyang ko to pamikiran mapia o di na paman na tigtano wata adna mga wata paman na mumayiz, paman na sumasabuta tigtano. Ada paman na mga wata di sumasabut. O paman kung gyang ko to wata ka na di sumasabut pan na ayan na makapaniat na gyang ko to aloksiyan, kiyaw nutan yan sa gyang ko to kapaghadsyan. O gay na gyang ko to wata, paman na numiyek, ako rin kagyang ko to anaykiyan, na di ito pakatiyong ko sa gyang ko to hajjatul Islam yan. Ay mana na makapurumang buto maghad sa gyang ko to wata, numiyek, kagya paman na gyang ko to kiyanay kiyan na watas kaniyang pan, da kabaligi na dito kiitong sa hajjatul Islam. Pamanak miyaw saytan wag yang kaiyakan nakakapanay kadi na makaisay-say niya kipapaliwgatan no kutaw sa giyang kutwa tandayaw murian. Na ipun sa giyang kutwa kakabaligi ron nataman sa giyang kutwa di kaw mau kapatay di niya nakawafat na upama ko manay kadi ron nagyutip betuan sa hajjatul Islam paganaya kadi iyan. Na upama kung yung to may tawata na numay kaniyan na dito kebetulan sa hajjatul Islam. Ay mana na makapuruman agyang ko tawata. Agina ni usayanon o mga ulama amampunay sa ilmu bila khilaf na dira na kasusupa kai. Basta awata anumiyay na kurikid na agyang ko to anay ugaid na dito kiitong sa hajjatul Islam makapuruman sa kaniyan numay sa giyang koto kakabaligiron. Ayan dalil nagyang koto hadith amya panutulo Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Si kumasaw nabi na adna sa katawa bai ina ini puro iya nagyang koto wata iya na may ito anna imraatan yang koto sa katawa bai na paman na ini puro yan nagyang kung tawata yan na may ito. Sama no to na kekuwaruan na uwan na basta awata ami puro ka na may ito awata. Diba? Kaya paman na upama ko 10 ragun 8 ragun na margin na kipuro na kaon. Ugain na upama ko yung kung to ayamu idadiyan na 2 ragun 3 ragun 4 ragun na kapakay pa na paman na kagagai puro agyang kung to mga luksiran. Fakalat ya Rasulullah, giyan ko to akini puro niya sa giyan ko to awata iyan, napitero yan si Rasulullah. Paman na anmay leo Rasulullah. Paman na sampulay sa giyan ko to paman na kabubawata. Tigiyan ko Rasulullah, ali hadha hajj, ino giyan ka yawata, nakitarim, giyan ka yawata, na kapakaya maghajj, ali hadha hajj,
Kaya kaya marunia wa mat amaitu anna hajian tigunabiyan naam wala ki ajr na adna balas kaun kauto. Paman na in ikrar in iyo gunabitan wa Muhammad paman na kapakapanay kagiyong kuta may tuawata. Naguan na tigunabiya balas kaun aska paman na lokas kagiyong paman nagiyong kuta kapkeras sayo ina. Sagiyang kuta kapakaunutan niya sagiyang kuta wata yan na may ito. Ikadua dalil asita no mapakapsenggaya agiyang kuta bitira tano at tigunabiya ayyuma sabihin hajja thumma balag fa'alay hajjatun ukhra. Sadun sa tigunabi sa wata numiyay apaman nada kabaligi paman na may ito pansagiyang kuto akakiyan na ikiyan miya kadagadagan la paman na kesagadan si kumyangaw na mga tawa pagkaunot niya nagyang kuto wata yan na thumma balag uriyan yan na kaya baligan fa'alay hajjatun ukhra na kaya paturay na tigunabi sagiyang kuto kakabaligiron makapanay ka dis kanya na peruman kauto makapanay ka kanya na peruman kagiyang kuto kiyanay kiyan sagiyang kuto adong pa nakabaligi na kanabo to hajjatul Islam na marayagad no to paganing tanong si ko Allah siya buti wagiyang kuto paman na usayan tanong sagiyang kuto may to awata ada kabaligi ayay kapat asyarat agiyang kuto kipapaligutan sagiyang kuto anay kadina agiyang kuto al-hurriya ayaman na hurriya nagyang kuto kababaloy utawa mapiataw nabas kanyan oripan. Kagi paman na ayam maka pupantag manusia na adna paman na mga pipi ataw agu adna oripan. Sagiyang kaya masatan Allahu alam na bendem yadad na giyang kaya oripan. Uway. Uway na si kumasaw nabitan wa Muhammad na adem pa na mga oripan na gusto paman na miya katundu-tundu ga masairan. Sagiyang kaya masatan Allahu alam na ino kauban na paman na tunganay tanong si ko mga alaulama na kapay pag-isitano adun pa na oripon sa giyang gayamas sa Allahu alam sa kanwa po makinig na kapakaya kumumita kanor kami yung paman na adun pa na oripon ugay na dende sa giyang gayamas sa tanong na ikapat asarat na giyang goto al-hurriya giyang goto paman na sutaw na kanabas kanyan oripon mapias kanyan na ataw yang gaya na ikadi at yung mga ulama fala yajibu al-hajju ala al-abd na upama ko oripan sutaw na kanabo na mipapaturay na kapapaliugat sa giyang kuto hajj liannahu mamlukun la yamliku shay'an na kagigiyang kuto abd oripan na paman na mapaguripan sa kanya na daaban niya na kami mili ka na say ka uwan na paman na tamukyan na tamukuto agiyang kuto paman na kiuripan okay na so oripan na lagi dagiyang kuto ino say tano ko may to awata upama ko maghajj kanyan sa hahaju na kori kagyang koto hajian amay mambu kapaman na ingka na biid ni saydihi apaman na inibagay ron to lugar nagukatawan nagyang koto akuri panon na isa na naptinudan tanong sa giyang kaya mga masala uway miya umpong sa mga ulama upama ko giyang koto oripan na miyagad sa giyang koto amas sa akaori paniron na orian yan na miya kamaradigas kanyan miya kamaradiga amin bulibu amapi ataw fa'alay hajjatul Islam na lagi diya naman bua paliugato na giyang koto o na may papaliugato na giyang koto hajjatul Islam idha wujida ila dhalika sabila amay mambuka kagagad yan paman na aya pakasalian na orian yan na miya kamaradika nagyang koto paman na kaya pakamaradika yan na miya gaganyan nagyang koto mapenggusto sa gyang koto hajj na may papaligoton agyang koto kapakapag-hajj yan peruman aya dalil nagyang koto mialin sa hadith at yung nabitan wa Muhammad wa ayyuma abdin hajja thumma atak fa'alay hajjatun ukhra sadin sa oripan mag-hajj orian iyan na miya kamaradikas kanyan na kailangan nagyang koto o di na mipapaliugat o nagyang koto hajjatul Islam aya mana na tigtano makapuruman sa manuto na sumamlok aguswat may to awata na makaplagid sa kukuman orikad nagyang koto hajiran kumas sa oripan sa kanya nagugyang koto kay may to awata
Ugain na amay ka kabaligan sumaytawata nagu makamaradi ka sa oripan na makapagatsiran na panuman. Sa panginintano si Allah subhanahu wa ta'ala siya butanan o mga bangsa tano. Ay ikalima asyarat nagyang kotwa al-istita'ah. Yang kotwa kapagagaw manusia. Mga pagarya laboron si ikong mga kangudaan. Yang kaya istitaan na importante si ikong manusia kapakagaga. Kapakagaga sa tamok nagu kapakagaga sa lawas. Yang kaya paman nakaplala yang kaya mga kadi. Na upama ko hiwasiyatan no si ikong mga kangudaan na pagkagaga na tumu alalakaw kanu sa giyang ko tuamas sa mga mabagar kanupat. Tanto ko marasay, agyang ko tuwa paman na plalakaw agyang ko tuwa tao, adi makagaguga, miya kato ating tanong, miya senior. Bida din sa mawatan agyang ko tuwa, kangudaan pa sa agyang ko tuwa, kaya na ikiyan, nagugyang ko tuwa, aya kaya lalakaw niyan, nagyang ko tuwa, kaya noksiyan. Di pa kagaga. Naman, so mga ulama na inusayran pa na paman na giyang kaya hajj na yajibu ala al-fawr. Igira paman na miya tuno tawag yung kuto kapakagaga atamok na minipaliwa tumpan. Api apa nakanguda sa kaniyan man. Miya kadagdagal ang mga tunganay tano, lolot tano, api apa na pirakiran na disira na malalakaw kagi aya di na nitiro na manguda ko pan. Tano dan tano, kaso tamok na di tano katawan, wanto na ikakadaian. Kapakayagan natangkan yan ng pagarya. Natumo ay tumo, naigina pa man na miyaso ka takagiyang kuto ang mapanggastong ka. Nalalakaw ka din. Kagyuti kala yan ibalas, miya kompleto kagiyang kuto kababaluin ka a Muslim. Paguyat ni Wayas ikong mga bangsa tano. Biya kada-kada kalaya pangirawa paman na diya ko aking mag-hajj. Kapaman na diya ka pa nakagaga. Sama no to na kung na iba nakaginawang ka. Sa di nga baska baya uba ka, maturo si ko aga may Islam. Di ba gito yung maamanaw to? Ang yung to paman na diya ko mag-hajj. Kapaman na di ko pa nakagaga. Paman na ba ko panambayang. Uba ko tutub. Uba ko paman na manaya-manaya. Sama no to na api agyang kaya ginawa nga na di nga nakabayag yung kuto mapya. Kaan nakapalagoy ka sa agyang kuto mga pipi agalabak. Gina ni matatago pamikiran si ikong mga aritanwa, mga kalumbayan na adna pirakyan. Naman, guna ini wag yang kaya tamok, mga pagarya. Sa ayak apong guna ini ron na usaran yun si ikong agama Islam. Malar kay limo, suwallah, kakanguda ang kapan na adna limo adna tamuka ini sarig yan sira kakagya nga tamuk na sarig mga pagarya. Kanabad nabay ni kakuha kapasang. Kau pa makubid ni kuha kapasang nadita nung makato sa gya kaya mga liburo. Mga babagar sila na di sa katano. Ugaid na tawfi kaya nagulimo Allah nagugya kaya tamuk na sarig ini sarig yan sira ka. Nguday nga pagarya. Nasing ka usara sa giyang kutwa simbas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Miyak kadagdagal ang mga tawa di makasundit. Benar na eh. Di makasundit, inoto di makasundit. Kagisi ko miya nga unaragun, na adna tamuk yan, na gumabagarpan sulawas, na dalalakaw. Kagi ko ito kabasa kurkano, paman na di malalakaw, kagi kang udampan. Anto na miya suwa, sa giyang kaya masa na di kuswa. Miya da sutamuk, giyuti paganero, miya da sutamuk, na miya da panagyan ko ito abagra lawas. Di da pagagaga. Anto na miya suwa na di makasundit. Natigan na uba bu pagkakasoy so tamo kakan nagu uba bu pagkakasoy agyan ko ta begra lawasakan. Das ayat tenudan yu sagyang kaya kasendit. Naso kasendit na da abang kau nagkakuaguna. Paman na pamikiran na kapan sa paman na marungaw dan may stress. At tiga mata na uba bu kasoy so tamo ko nagu uba bu kasoy so begra lawas. Dan na bang kau nagkakuaguna. Ayaman na ini na pag-usyat yung kaginawang kasagyan ko ito amas sa adang panapirakan na gumabagarapan sulawas kapaman na malaanan na limu wallahu subhanahu wa ta'ala. Di ka panduwa-duwa pagarya. Ubang nga paganduwa yung ito pamikiran ka. Lalakaw ka,
Tuwa kalakas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Inwari itamo. Amata na sambi-sambian. Naguaya ini promise wallah. Sa iku paman na mga tao aplalakaw sa giyang kaya hajj. Na asarang gilabakan na ka. Nabada na kita kapag iyo ko ito riskir ka wallah subhanahu wa ta'ala. So kapanay ka di gusto ka pag-umrah. Na yan fil fakr. Na mapagadayan na giyang ko ito akapopobre. Nagumapagadayan na giyang ko ito adusa. Kilalas yan na giyang ko ito adusa o manusia. Sa lagid na giyang ko ito akapkeda. Kapkepenas. Uli na kapkeda giyang ko ito atangis. Sa giyang ko ito apotaw. Iginabitagis. Mga pagarya. Yain na malay niya advice ko mga Aryami. Na di niyo pikira ipaman na so mga ididiyo na di kano dir kano dumada itagyang kayas. Di ki mga pagarya. Upama ko lalakaw ka sa gyang ko takang undangan na kagida magagyang ko to akapya. Apaman na kalalakaw kapag hajj. Napangan niya nga si Allah, guro ka nga sa gyang ko to kapagaw mga sabaytullah. Ay Allah. Pamula ang karakan naging ko ito at ito parateya. Ya Allah, masya pa kan sumanga suguan karakan. Ya Allah, kapananggilaan akan naging ko ito isa sa parakas irakan. Kami ang kadagdagan ng mga pagariya ataw miyakuan niyan suturuan sa giyang ko ito kaya pamanganin niya si Allah subhanahu wa ta'ala sa Baitullah. Yang ko ito niya ni katuwaf na pagkaguro kaya Allah, turu akong ka. Ya Allah, masya pa kan simbakan si Arka. Ya Allah, manaya. Na miya kadagdagan apang ni aya kaya tarima yan naging ko ito amas apaman na dituwap sutaw nagugyan ko ito amasa akatatago yan sa Masjidil Haram pagkaguro ko sa kaniyan agyan ko ito pagkaguro ko yan na paman na kalak nagububayas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Na pumakutan tanong mga pagarya. Di niyo pipikiray paman na mga kangudang kanupan. O paman kung ina ni pipikiran niyo dadi tanong mga nakatawan. Iman to na mabagar tanupan. Nasi ko po mga tundugan ako na baga din na miya sakit. Nakapaya di ka makagaga. Nakapakasendit sa urian mga pangriyabi, mga riyabi. Naditan wanan na yawan. Niyan na yun. Agyang ka na nakatuma agyang ko ito amasa. Pumakot ka no, mga riyabi. Apaman na. Adin na mga perakyan na gumakagaga sa agyang ko ito kapag-hadsyan. Tigo mga ulama, aaya usayan sa giyang kaya istita'a, pagayrul mustati, maliyan, biyang kana la yamliku zadan yakfi wa yakfi man ya'uluhu. Yago to ayap betua na tigo mga ulama sa di pagkagaga. Lagi do paman na da apirakian. Daaban yan mapluto na daaban yan mi mapenggesu sagiang ko to hajian na peduto sagiang ko to apaman na di pakagaga. So gyang kaya masa tano na miteman sa aya titu pakagaga sa tamo ko nagyang ko to adna kibiyid yan sagiang kaya haj. Nakatawan tano apere kibiyid sagiang kaya haj. Na upama ko adna tamok ka aromi out na gumiya ka subra sagiang ko to imiyid sagiang ko to haj. Na mapadagka sa giyang ko ito apaman nakapapaturayan. Yang untuk mana ayah di pengagagan agiyang ko ito alawas yan. Lagi na tigong mga ulama agiyang ko ito amiyang makatuam, amiyang alulukos, amiyang si senior. Malaidid, anta akap kesakit. Di niya nagkagaga o ba paman na lumalakaw sa kanya. Di niya nagkagaga agiyang ko ito akap layalayag. Apaman na kergenan sa agiyang ko ito akap lalakaw niyan. Napaduto sa agiyang ko ito apaman na di pengagaga. O di na pedap kesabapan apaman na kenaba kepaliugati agyang ko tua tao na igira man tua apaman na sumangalalan na kenaba apaman na so pagukitan agyang ko tua numanaik na tigitan wa kenaba masisipti anta aga adna mini turun apaman na sakit lagi dagya kaya kaya saged dagya kaya COVID-19 na lumiangkap sa dunia agyang ko tua panyakit na agyang ko tua kaya kelusiro na haram. O di nagyang kaya Saudi government na kanaba man ito miya karata kagi paman na adna samap agyang ko ito paman na kaya pakaturo nagyang ko ito sakit. Mga pagarya, pagkata sa agyang kaya bitira tanos. Aya tinudan tanos sa agyang kaya sarat, sa agyang kaya hajj. Paganin tanos si ko Allah, apaman na mapamula si ko mga pamikiran niyo.
Agyang nga iya hajj na 5 asyaratian. Paganero na su Islam. Aya so pakaw Islam, nagyang ko to kafir. Ikadua, nagyang ko to akal, pamikiran. Aya mambuas so pakaw pamikiran, nagyang ko to beteng. Aya ikatalo, nagyang ko to albulog. Kabaligan su manusia, na aya mambuas paman na mipupantago to, nagyang ko to may tawata. Aya ikapat, nagyang ko to alhuriya, mapiataw, na aya mipupantagyan na mambu, nagyang ko to oripan. Na ay kalima asarat agyang ko to agyang ko to hajj na agyang ko to al-istita kapakagaga tigtano na aya mambu abi pupantagon to nagyang ko to paman na tigtano di pakagaga malagi do di pakagaga sa tamo nagu paman nagyang ko to lawasian na aya din di pakagaga tumugalin tanong sa agyang kaya ika-5 masala hukmul umrati wa adillatu dhalik ato na ikukuman agyang kaya kapag umrah. Sama nuto, na napagusin na katano mga ulama agyang kaya kukuman agyang kaya umrah. Anto na ikialiw niya sa hadith, ubad na paman na ikialiw niya sa Quran, naguan to na dalil, anto na agyang ko dalil. Miya kapia-pia mga pagari agyang kaya kapag umrah. Bulaboron si iku Ramadan, na miya kapia-pia paman na ipuntag utaw di magumras kaniyan sa agyang ko bulan Ramadan. Tanto kumapia. So paman na kunutan na meron na ayad na dira ni matero na miya kapiapi agyang ko to kapag umras agyang kaya Ramadan. Wala ba si kung mga bang sa tano, aya ka kaparo orasiran na kanang Ramadan. Lagi do pa mo January o di nagyang kaya paman na may po sa agyang kaya hajj kag isagyang kaya masay man to na oras saya ka nanay ka di na na bayran na paman na magisa bisa a umrah na may po sa agyang kaya hajj na kupin ang managyang kaya umrah. Na nakapa kaya paman na so mga bangsa tanwa yakap keparonian na gyang kaya paman na nan Ramadan na umrah nagapakaya plalakaw kano kapakaya paman na di ganor kami di miki sinamuta paman na palalakaw kano ka anamis kano pakap kuno ti sa gyang ko to kap plalakaw niyo okay alhamdulillah pagnintan si ikwallah aris gyang kano ni aris gyang kano wallah sa tamo kami lalakaw niyo sa gyang kaya umrah anto na ibitira sa gyang kaya umrah. Tigo mga ulama, may papaliugat, agyang kaya umrah si ikotawa makagagagon. Sa paman na makaisisa si ikotanda umur. Lagi do hajj. Paman na, tigtanwa, may papaturay si arkatano so umrah sa tanday o kauyag-uyag. Ayan dalil, nagyang ko to akatiru Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, sa suratu Al-Baqarah, ayat ikamagatos agusyaw pulo agunam. At na wa atimmul hajja wal umrata lillah. Tarutupan iyo. Agyang ko to hajj agyang ko to umrah lillah. Para si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ay tinudan tanusan na pagumra ka nagu penay ka na kanaba pakiilaylay. Padang gila ka pagariya. Ubar ka mapadala magyang kaya arya kapik ilaylay. Pagikilas ka si iku Allah laylayon tanuanan na paman, di ka kaso-kaso na bubindaan na katuon sa giyang kaya lalakaw sa giyang kaya hajj. Iman tuwaraguna, kapiki ilaylayin, agiyang ko to kapalalakaw niyan, alinang ka, agiyang ko to aniyat ka. Sa pagikilas kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua dalil na mi'alun sa hadith, Aswa Isha radiyallahu anha. Pitero yan, o di na Pitero nabi si Kuwa Isha. Si ko kaya pakay sa Aisha radiyallahu an si ko nabi tanwa Muhammad atigan hala ala nisa'i jihad. Ya Rasulullah, inus kami ang mga bayi. Ba't na jihad nabi? Tigo nabi tanwa Muhammad naam alayhin na jihadun la kitala fi. Sakano ang mga bayi na adna jihadiyo. Ada abo nakapikim bunuay. Ayaman na jihad apaman na kapromasay. Al-hajj wal umrah agina na tigo nabi so kapanay kadi nagugyan ko to kapag umrah. Masya Allah. Isa na nakapakalalabi niyo ang mga bayi. Anib ni kalalakaw ka sa hajj uli na umrah na timba nga paman na timba nga jihad sa ikong mga dato. Masya Allah. Tabarakallah. Ibigay na kanu Allah subhanahu wa ta'ala giyang ko to abalas amala. Ikatalawa dalil nagyang ko to akatero unabitan wa Muhammad li Abi Rizin sagyan ko to paman na kaya pakaysiyan mambu anna abahu la yastati'ul hajj. Suwama iyan agya kaya sahabi na di pa kagaga mag-hajj. Sama no to na miya kauma. So, paman na sahabi si Rasulullah, ipag-iisi ano na suwama iyan na di pa kagaga. Marorono tatigitano sa giyang kung to kapag-hajj.
Wala na umrah nagudi pa kagaga magumrah. Wala dhaan nagudi niya nagkagaga agyan ko to kapalalakaw niya sa agyan ko to kapagumrah. Ayaw man agyan ko to katrabila tigitano. Di niya nagkagaga so kapagumrah kagi so kapagumrah nakatuwap kasi o di na antunasan na di pa napaman na di niya pa nagkagaga agyan ko to kapalayalayag. Tigiyan tingo nabiya hajj an abika wa'tamir. Tigiyan ko sahabi apaman nakagidip pa kagaga siya maaka nasakay panay kadiun naguskay pagumraon. Kauto. Miya pa kay sira katano igi naman to miya lo ko sa din sa mga amatano. Nakapakaya sa katano sumalian tekiran. Ipagad tano siran nagu ipagumra tano siran. Marayagan na nadali na kapakay niyan. Na suan na lokasya na di pagagaga naskay lalakaw ron. Suan na lokasyan inaama paman na di pagagumra na pagumra na kapagarian. Ang nakamaku agyang ko tuwa tunay ini kapya kapalukos nagupaman na ang nakamaku agyang ko tuwa balas mala. Oy. Nangusto niyo sa mga loksyo. Mampanapaman na kilay niyo siran. Margan mga pagariya igiraman tuwa daa kadingila nakaloks ka. Tanto kumasakit. Pangimbenar kanu saya. Pangimbenar kanu saya. Basta ading ka kedingilan solo ko sa kanan dan na paman na dan na kapiyaw ka panamo dan na kapiyaw ka panamo na ayawas yata misi ko mga wata mga kalumbayan pipe ini sulok siyo pakatamanan ni ron so kapya kaplukuloks uba kano di pamasun uba kano di uba di pakaw tangas sumata niyo si ko mga inayo uba na kenegiran adi mapya adi niyo di gulaw lang sa sundawalay lagi nagyang ko to akan didisem paman na kadistribuat kita no sundawalay mataan din kami pesendita kanan si kumasa akin nagyang ko to alok sa na raraot na nakapansulok sa inaama ka na pakatama ng kaunso kapipia tunay ni kapia kapalukloks na yang untuk ami tanu hadis na pagaling din to makatuturo sa paman na so kapag umra na paliugan si tao sa makaisa si ko tandayaw mo. Ugay nagapakaya di kakaso-kaso nagyang ko to manusia. So alhamdulillah sa din sa pagumra si Arakano na upama ko di kano di malubas sa makauno si Arakano nakataya kami ang mga Sheikh Ari Parado apaman na pagudutan na miskano. Na kutaka kami niyubu doon ay kabay ayo kapag umra iman to na umra tanong sa giyang kaya December sa giyang kaya December o mapasadag yung kaya Hajj na month of December anta kasi ko padawla no na January na kapakaya kontak kami niyo malalakaw kano laboron sa mga empleyado kagi paman na bakasyon na time oras na kontak kami niyo bu na kapakaya paman na umra plus to paman na kapakaya mukit sa Turkey o di na mukid sa Palestine, alam mo, paman na kaparoto, Palestine, anda paman na umra Dubai, anda ka paman na diri sutanod sa paman na umra bu, paman na si tanong mo sa mamlaka na. Sinabuta ka nor kami. Uway. Sa malabudubuto a presyo, uway, malabudubuto a presyo, kapag kaya paman na ayaw mo gusto niyo na kalawanan sumagato sa gupito pulo na miya kapag umra ka no, minito na iniwag yan nga iya paman na malasibasik ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pagarya, tumugalin tanong sa agiyang kaya muli pusan pag-usayin tanong agiyang kaya mas'alatus sadi sa mawakitul haji wal umrah. Agiyang tutig tanong amikat. Anto na agiyang kaya tiruan sa amikat. Naisay niya tinudan niyo sa kanwa plalakaw sa agiyang kaya hajj agugiyang kaya paman na umrah. Katawan kailangan na katukawan niyo agiyang kaya amikat. Yang kaya amikat na duwi ni usayano ng mga ulama. Paganero na an na mikat zamaniya, aguan na mikat makaniya. An na paman na kapmikat ulan-ulan. Naguan na kapmikat paman na derpa. Duo to an na mikat zamaniya, yuto sutigtan no mikat masa, uway paman na di ka kuwa ulan-ulan, sa iko paman na numanay, yung pagumra, naguan pa na paman na di pamikatan adar pa di kawaan na tigitano. Yang untuk amikat zamaniya
si ko hajj agus umrah giyan ko to atigtan ulan-ulan akapanay kadi naguulan-ulan na kapag umrah. Si ko kapag umrah na tigo mga ulama fal umratu yajuzu adauha fi jami' awqatis sana. So kapag umrah naapian to na ulan-ulan na kapagaya magumrah agiyan ko to ataw si ko suldo saragut apian to na ulan-ulan ay man ay puno ako Muharram, Safar, nagupaman nagyan ko to ang mga padaulan-ulan, Ramadan, nagugyan ka iman to apaman na Shawwal, Zulqa'da, Zulhijjah, nagyan ko to asapul agudu ulan-ulan na, miya pa kayo nagyan ko to kapag umrah. Okay. Okay, nagyan ko to wa ammal hajj, tigo mga ulama, nagyan ko to kapanay kadi, na matatando nagyan ko to ang mga ulan-ulan. Ashhurum ma'lumatun, matatando sa mga ulan-ulan, apaman nakapanay nagyan ko to ataw, la yasihu shay'un min a'malil hajj adi katarima agyan ko to mga galbag si ko kapag hajj illa fiha inuntana misugat ka sagyan ko to mga ulan-ulan ay katiro Allah subhanahu wa ta'ala sa surah al-Baqarah al-hajj ashhurum ma'lumat so kapnay kadi na mga ulan-ulanan matatando mapapanto anto nagyan kana na ulan-ulan natano din niyo agyan kaya ulan-ulan para matagusi ko mga ginawa niyo Shawwal aguyan kaya Zulqa'da, aguyan kaya Zulhijjah. Agina so ayap ko pantanganon na ika-10 seko ulan-ulan Arabic. Shawwal na ika-10. Zulqa'da na ika-10 agu 2. Ika-10 agu isa, maaf. Ika-10 agu isa, ika-10 agu 2 so Zulhijjah. Nasanap ki pantagagiyan ko to paman nakapanay kadi. Eno aya ka pagkalalakaw tanong nagyan nga iya paman na mga ulan-ulan. Oy. Tanong din yung Shawwal Zulqa'da nagugyan ka iya Zulhijjah. Nagina ni tunay ni mapipikir sa giyang ko wakatru Allah subhanahu wa ta'ala al-hajju ashhurun ma'lumat. So miya pa sa giyang ko bitira tanoro. Agiyang ko mikat zamaniya na sa umrah na agiyang ko umrah na si usulda saragun na kapakaya di garo di magumrah. When nakagigyan ka iman bitikan Saudi Arabia apaman na ira asiso na hajj na ayamu abtere maaniran na hajj bisabu dinan paka sul sama lang agyan ko apaman na aya bisan yan na umrah oy hajj bu abtere maaniran iman to ino mo kilaitan iman sa social media agyan aya paman na baytullah na tito ko maluwag oy kagi paman na ayamu apakataros niran papakabulos niran sa Makkah o di na papakasul niran sa Saudi Arabia nagyan ko to paman na ayabisan yan na hajj na. Yan ko to hajj na ayamikat zaman niya nagyan ko to mi aloy tanong Shawwal, Zulqa'da, nagyan ko to Zulhijjah. Tumugal yung tanong sa agyan kaya mikat al-makaniya. Agyan kaya di kawaan ang mga darpa. Oy. Si ko paghajj ang gusto pag-umrah. Natanong di diwaya. Kaskan wa plalakaw na padaya sugidan niyo sa agyan ko to kaplalakaw niyo. Na para anda ilmu iyon, para katawan niyo, wag yan kung ito kapanggalabakan iyon, na ausayin tano. Tingong mga ulama, ayap betuan sa mikat na fahiyal hudud allati la yajuzu lil hajj wal mu'tamir an yatajawazha. Gisu mga darpa, teman atig tano, teman na darpa, adi ka pa kay si ko numanaik, saka numanaik, anda ka pagumra, abang kay ni malapas, adi ka makapag-ihram. Kau tu gitu tinudan tano di ka pa kayo ba nilapas ha ada ka makapag-ihram biya tagu kaon nada ka pag-ihram oy na sa benar apia karaya ganan unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagian ko to hadith yan ni Ali ibn Abbas radhiyallahu anhu qal sagian kaya hadith na Petro o Ibn Abbas atiga na waqata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam لأهل المدينة ذو الحليفة ولأهل الشام الزهفة ولأهل نجد قرن المنازل ولأهل اليمن يلميم نتيجة نبيتان ومحمد لهن ولمن أتى عليهن من غير أهلهن ممن أراد الحج والعمرة ومن كان دون ذلك فمن حيث أنشأ حتى أهل مكة من مكة أي معنى ini nawakkat Rasulullah tindu Rasulullah agya ko tatigtan wa mga miqat mismo so nabitan wa Muhammad as kanya ni tumindu sa gaya kaya mga darpa. At igyan na so mga tao sa Madina, sa kanwa mga ahl Madina, tao sa Madina, na aya mikatiyo, aya tuman na apaman na mikatiyo, nagyang kaya Dhul Hulayfa, agyang kaya Bi'ru Ali. Madagal ang mga tao, apaman na miya ka,
di sa ni makapmikat. Basta si kamukit sa Madina, o di nataw ka sa Madina na aya mikat ka nagyang kaya Dhul Hulayfa. Masya Allah, nabanan tanto mawatan sa Madina. Kapag kaya tigtanwa 3 ka kilometer sa Masjidil Haram, anta ka 5 ka kilometer, di ta katawan. Pero YouTube ipaman na di ang akawatan yan sa Masjidil Haram. YouTube mikatan tanong. So mga tao sa Sham, agya kaya pa man na Syria, o di nagyang ka na mga area, mga darpa, matatago, marami sa Syria, na ayaw mabuami katira, nagyang kaya Zuhfa. So mga taga Riyadh, mga taga Najd, nagyang kaya Karnul Manazil, na so mga tao sa Yaman, nagyang kuta pa man na Yalamlam, na ginani pa man na mikat ami aloy. Tingo Nabi tanwa Muhammad at tiga na hunna lahunna. Waliman ata alayhinna min ghairi ahlihinna mimman arada al-hajj wal umrah. Yang na tigtanwa tingo Nabi apaman na mga darpa ami aloy tano. Yang kaya Dhul Hulayfa, Zuhfa, agu yang kaya Karnul Manazil, agu yang kaya Yalamlam. Tingo Nabi Muhammad hunna lahunna. Sadin sa paman na mga tao asan matatago sa yang kaya darpa narkiran na nan amikat. Waliman ata alayhin na gusto mga tao asagid sa giyang darpa. Lagi dia nasa katanwa mga taga Pilipinas na aya ukit na napaman na kapag anda kakapagumuran na si Itano sa Madina. Aya kebaloy may katano na giyang kaya Dhul Hulayfa. Waliman ata alayhin na min ghairi ahlihin na. So sugid sa natigo Nabi sa giyang kanan na mikat ami aloy, apaman na diyuntaw, kabon sumiyagad na gitun ni mikatiran. Si kung mga tawa, kebaya maghaj anta ka magumra at tigo Nabi. Sugman supaman na desan maaloy sudar pa iyan, wa man kana duna dhalika famin haythu ansha. Nasadin sa kepunan niya na darpa na gitun ni mikatian. Taman sa ahlu Makkah, mi Makkah, so mga tao sa Makkah, nasisiran sa Makkah, ay gitun ni mababaloy apaman na mikatiran at tigo Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat tunudan mga bangsami. Ayat tunudan. Nagyang kaya katuro mga ulama, faman ta'adda hadhil mawaqit sa tao alom lepas niyan. Agyang kana na mikat ami aloy. Bidun ni ihram adas kaniya na makapag-ihram. Wajaba alayhi na ruju ilayha na importante, nagukailangan, nag-obligado kapakambalikan yan. Mga kasuy ka, ipaman na si kapun sa Madina, nalipas ka agyang kaya Dhul Hulayfa, sabi Eru Ali, lipas ka. Nagyang kung takiya lapasa nga, na ka makapag-ihram na kailangan na makakaswi ka. Obligado na ka pakakaswi ka. Kaso ihram na padanan sa giyang kunto aruko na giyang kunto hajj. Tingong mga ulama, amay ka di kagaga giyang kunto atawa, giyang kunto kapakaswi niyan. Amay ka di niyan na kagaga. Paalayin na fidya na makapidyas ka niyan. Aya ko na betuan sa pidya, wahya satun yazbahu fi Makkah, kambiguto, apanginsalaan na ka, agasumbuli ka sa Makkah. Iwazzi'wa ala masakinil haram, na aya ukit, apaman na, aya ukito to, na apaman na, agasumbuli ka sa Makkah, waiwazzi'aha, na mapbebeed ko to. Sagyang ko to ang mga miskin sa Makkah, so mga tawa miskin sa Makkah, na singa kira no tumipsedeka. Ugay na, sagya kaya masatano. Naadang pa na paman na mga magtabsan. Agya ko ito paman na kapumas tingtano sa kami asinan ni Mataoron. Na sa din sa tawap, kalapas yan nagyang kaya mikat. Na makapidiyas kanya, na des kanya na kasoy. Naad na mga magtabasan, naad na mga ofisan, ay susurat ro. Paman na katewarga afidya na asara makabid ka ro, na sinan din ni Mataoron. Mga pagarya, ginani paganaya bab apamakasa nagyaga hajj sa nayno ka itataros tanong busi kung mga pedauras agyaga di tanong di ka pamagusay paganin tanong si ko Allah adna paman na kasagabetan wa ilmu sa agyaga iya kaplalakaw niyo kapamagadyo sa agyaga ragun oy kapaman na paganin tanong si ko Allah tawfikan tanong niyan ama kanal tanong agyaga kung kailangan ama kanal tanong sa agyaga iya kaplalakaw tanong. So, giyang kaya piya magusay tanong iman to na padanan sa giyang konto mga importante ya katukawan tanong. Pag nero na giyang konto surutul hajj, mga banay, mga sarata giyang konto hajj. Na
panganinta siya buti yung pipia. Ikadu nagyang ko ako kuma nagyang ko kapagumra sa pagningo si Allah makapamagumra kanu mamakakaswi kanu sa giyang kana na pamanna derpa pamanna Baitullah aya ikalima aya ikanam piagusitano nagyang ko tuwa aya ikatalo piagusitano nagyang ko tuwa mikat az-zamaniya wal makaniya pagningo si Allah miyakaw manuto sa giyang ko tuwa pamanna ilmo yo mga pagarya ditano tunay ini rorotosan sa giyang kaya kapaganda si ko agamatan o Islam. Kaya titu-titu atawa miya guntong nagyang ko tuwa so kapanggalabakan yan kung simba na miyaw na nagyang ko tuwa kanalian. Kami kadagdagan la paman na tao adi paganad bubukulan na maganad. Naya mamu miya swa yan nagyang ko tuwa din yan ikang galabak na lagi duda bubaya yan nun. Kagi di niya nakatawan. Bidagyan ko tuwa katawan na kasugalabak ka malakaw ni bubaya. Apaman na lumiyalakaw ka na siya buta ka agyan ko tuwa kaplalakaw nga sa agyan kaya haja. Adigyan ko tuwa paman na di niya na nakatawan wanto na paman na suan niyan. Nagumalapan niya kaya ka di pangingisa. Pangingisa ka no kung mga sekyo. Naman aya purpose agyan nga aya mga sek nasira ni paman na pagagaydra ka no na isa niyo agyan ko tuwa kailangan nakatukawan niyo. Di ka no kaya agyan ko tuwa paman na katago ikotaw sa kaya kung kapaganada ko agaman na makaalanganan sa agyan ko tuwa daaban niya nakaswa. Ikadua, pagkaalang si ko kapaganad na gyang ko kiber. Gyang ko tingitano malai kiber. Agi pa man nalangon din nakatawan yan. Ay sa kanaki na miya kasapon ako miya kasapon ragu na diyan sa di kagakaso-kasoy. Na malai kiber. Di pangalimuban sa gyang ko tawa mata usi ko paman nagalabak. Na nakwa di tanuan ng sifat na gyang dua kalai kaya nagupaman na kalai kiber. Malakay kiber kadiga pagkaswa. Okay. Di pagkaso at mga ulama agyan ko ito malay kibar na gugyan ko ito mga malay. Kaya sa saya tanong buto man, inshallah, nasi ko mga pedoras tanong, natugalin tanong sa agyan kaya babu athani fi arkanil hajj wa wajibatihi wa fihi mas'alatan. Ayaman na pag-usayin tanong, nagyan ko ito mga rukun o hajj, nagugyan ko ito mga wajibat yan. Sa isa niya, mapiapaman na bandingan sa agyan kaya hajj. Sa pagkandod ng arkan, wagyan ko ito salam, alang-ulanguan ang mga bangsami, balasang kanu Allah subhanahu wa ta'ala siku kaya mentay niyo sa giyang kaya usayan tano ay malapon na lamatan na kan nagyang ko to paman na mga jumaakan okay giyang kaya mga jumaakan sa katani mga pamagunuta panganingo si Allah adna kasagbiyo sa ilmo nagusya pang kanu Allah subhanahu wa ta'ala ibigay niya kanu giyang ko to akapi akam bubulawasan kondisyonalawa sa giyang kaya kaplalakaw tano salam rakanu langon ang mga bangsami okay kati asisiran salam na kanagi nga mga jama kan lagi dia na si Nitan salam raka si Asnawi si Rahma Limbuna salam rakanu nagusto mga bangsami amimantay oy wad na mga tungan na inyo paman na pamagaj na pag-share niyo kira nagyang nga iya paman na video tano sa siya tanong buto man salam ko mga jama kan nagusto mga bangsakan di nororotosan sa di na nga pamakinigan sa giyang nga mga usayang tano wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.